Hello guys. May hapon sa inyong tanan. Ako namin din karon sa place nga amot cameraman din ako asawa day. Tanawa loy kay bira-bira ero. Tag of war. Maanad kamin. Later na. Nindot kang adlaw oh. At tagana asami. Di mi magsaba ko asami. Hi. Amot unsa nga place gani ni me? For la unsa na? Ingo unsa ni nga lugar? Oh, mo gani. Pontevedra gani, Pontefino. Nami sa Pontefino Street. Oh, diba? Ito man good. Mo gani dito gani. Mara ni siya nga ero nga dili ganahan og kuan kanang leash gikot. Gusto niya nga libre siya pirmi no? O tag of war oh. But ano oy, grabe ka abusado nga ero. Oh? Say hi sa nak. Hi. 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 Say hi min. Say hi. Hi. Tuyok-tuyok rami and then wapo mo din nga spot kaya walay tao ba? Kamera. So mga kuan na gimingaw na giglaglaag pero ay lain managan. Nagpark kami actually kay nagpaihi kami sa kay Minmin. Ha? Kwak-kwak. Yeah. So nindot kay ang adlaw around 5:03 in the afternoon. Oh, ano ang gana ng mga ano? Abuse. Talawan. Hadlugan ka siya sige walay sakyan. Muna siya di ka kumpiyansa ba? Madlo ka? Mahadlo ko sa road. Kaya kami pag-practice ka na kay Lish, kaya di ka kauban. Na. Di siya ka na magpahikot, di siya makauban kung maglaag sunod. Ambot lang yun niya. Yung amo oh. Nagutulong ang lao. Nagutulong ang lao ay day. Kai na siya. Scary. Laka. Nalaunsa na niya mong iro day. Pupo. Yan, walang sa plano nga mo ang ano. Park lang. Kami naghatod sa ako ang Bisaya. Uy, salamat dahil shout out kay Sir JM Estilo. Yan. Para sa iyang Bisaya uy na t-shirt o sa iyang wifey. Salamat. Ouch. Grabe kay nga iro kay first time niya nga marag taas-taas iyang pag-leash day. Ambot na niya di siya ganahan. Taon maluoy ka sa imong amo nga sige guyod-guyod sa imo narabay tag sa iyang liog. Allah. Sa to. Naboy duwa ka iro na tanaw sa among iro. Come here. Allah. Alam mo attack na. Mo-attack na sila. Attacking. Mo-attack na ang duwa ka iro ni. Ay, murag dako lang siya na iro gay. Murag bugukon man to. Di man na siya bright kay iro kay di siya ganan no ikot-ikot, di siya kay lag ikot. Murag dugla na ako, murag kulang-kulang na yang utok. Hala. What is anay mga dogs ni abot. Ay mo ani din he. Yan. Kay niiga naman dadi. Okay, sige. Lah, surrender. Kuwasag trapo niya be. At mauli nami kay among iro bright kayo. Tay. Narami din ni Gapos Cagayan sa Alao Kabalong sa ng street. Pasakay ka mo na explore. Bye.